Dalagon ang Dios sa kahitasan, maayong buntag kanatong tanan. Atong giabi-abi ang tanan sa atong pagsimba karon sa unang pagsimba sa katapusang Domingo sa Enero. Domingo nga atong gilain subay sa pagsaulog sa tibuok Pilipinas sa National Bible Month and National Bible Sunday. Karon ang National Bible Sunday, ingon nga ugma ang National Bible Day sa tibuok Pilipinas. Busa atong giabi-abi ang tanan sa atong panimbahon katong naakaron dinhi sa atong sanktuaryo o katong magsubay sa atong live streaming. Ang atong magwawali Elder Susan Galientes, naana. Itong leader si Brother Anden, naapato sa malibot. O ang atong choir, UCM, Evangelistic Choir. Ang tanan atong giabi-abi, doon na ba yung mga first-timer sa inyo karon? First time. Wala. So, manindog ta, atong abi-abihon ang tanan sa gugma o kalinaw sa atong Ginoo. There's a welcome here, there's a welcome here, Christian welcome here, hallelujah, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, we welcome you, we welcome you, we welcome you. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I loved you with the love of the Lord. Amen. Ang kalinaw ug gugma sa Dios maanaa kanatong tanan sa atong pagsimba o pagduol kaniya. Wow, niabot na di ay si Mr. and Mrs. Baring. Mr. and Mrs. Baring. We also welcome Mr. and Mrs. Baring from Canada. Hallelujah. Naimbag na bigat, manong. Happy and very joyful meeting with your children. While you were there, your children and Apo were also here. So okay na. Exchange gift. Wow. Praise the Lord our God. Tungod kay National Bible Sunday karon, ang magwawali nato si Elder Susan Galientes, ang tibuok ng mga Domingo, mga elders ang magwali karong adlaw. Gisgot sila siyempre sa Biblia. Ang pangutana, nagdala ba mo Bible? Isa daw ninyo inyong Bible, be? Raise your Bible, raise your Bible. Akin ako high-tech niya akong Bible. Namoy cellphone, di ba? Ang cellphone na ay Bible apps, di ba? O, isa ninyo inyong cellphone. Kaya karon sa panahon karon, mas na ay cellphone kaysa Bible. Mo tinuod jud. Mo na klaro jud. So na ako'y Holy Samsung mo niya ako, Holy Apple. Naapatanan diri. Okay. Na unya ato nang isgutan kay naay Bible games unya ang hapon. O kamo kay sayo mo nakasimba, makaandam na mo daan kay tagaan ta mog tips sa mga pangutana unya para nga makadaog ta. So karong Domingo nagsaulog ta sa tibuok Pilipinas, God's Word, source of hope. And ang E is empowerment in the hope.
na-focus sa Romans 15:4. So dalaygon ang Ginoo nga siya magagiya kanato niini nga mga pamalandong o buluhaton sa atong katilingban. Nadiha na patik sa atong chimebell susab ang mga importanteng mga pahibalo announcement. Sama na lamang sa atong proyekto sa lead wall project. Salamat sa 700,000 nga atong na-raise sa target nga 2 million. Sa Enero ang atong schedule og sa Febrero. Naadiha na patik sa atong second page sa chimebells. Ang Febrero ang tema Reviving Our Church Membership and Leadership. Pero usa sa atong i-look forward niini nga special occasion ug celebration sa 16. 16 is Married Couples Sunday, Reaffirmation of Vows Sunday. Sa 16. So special ni nga pagsaulog pohon sa ikatulong Domingo sa February. Kita nakatambong, naka-appeal o naka-host sa Prayer for Christian Unity karong simanaha, the Week of Prayer for Christian Unity. Kani siya nga pag-ampo kauban sa mga pangulo sa Katoliko o sa Protestante. Nagsugod ni adtong 18 niaging Sabado o natapos ni adtong gahapon. Upat ka Catholic parishes ang nag-host o upat pod ka Protestant churches ang nag-host. Usa niini katong Miyerkules o dinhita naka-host. Tong Miyerkules kauban sa mga 150 ka mga tawo nga nakatambong. Dalaygon ang Dios sa panagiusa sa pag-ampo sa katawhan sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan. Kini tibuok kalibutan ni dili lang ni Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan. Daghan inyong makita sa inyong mga kaila siguro nga mga pastor o pari sa Digos, sa Bansalan, sa laing dapit sa Pilipinas nga naghiusa sa pag-ampo. We join in prayer sa panagiusa sa katawhan karon. Yes, sama sa akong giingon, adunay Living Word Challenge quiz bowl. Unya, alauna hatod sa alas 3 dinhi. Bible quiz dinhi sa simbahan. Labi na ang mga bata o mga batanon, sila man tong main players, alauna hatod alas 3 alang sa atong dula sa mahitungod sa Biblia. Ang Ginoo magdasig kanato sa pagtambong. Ang mga batanon doon ay himuon nga Youth Jam karong January 31 katapusan sa adlaw sa Enero 6 p.m. O ang senior citizens sa doon sa Fellowship Bible Study karong hapon on the topic of End Times with Pastor Romeo de la Merced, sa atong mga partners in mission. January 26, alauna. Usab ang UCM. Wala man napatik diri, pero ang UCM doon ay meeting usab, no? Karon human sa alas 10 nga pagsimba. Siguro naana ni dito sa Shechem na siguro ni kay naana man naman ang mga senior sa council. Doon ay council meeting, regular council meeting sa mga officers of the church council, February 9, 10 o'clock in the morning. O gipahinumduman ang mga organizations sa atong after the 10 o'clock service. Pagipahinumduman ang mga organizations alang sa atong mga reports. Padayon kita sa atong pag-ampo sa para lang pag-asa. Giabrihan na ang atong early registration for incoming kindergarten. Ang registration open January 25 to February 28. Atong dasig ang mga kaigsunan, mga naay mga bata nga mo appeal o ma-enroll din sa atong eskwelahan. Salamat kita sa Ginoo sa balik pagtuon sa atong Newman Bible classes dinhi. Kauban sa atong mga members nga nakakumpleto na jud sa 8 ka kurso.
ug busa mo graduate na pod sila, no? Mo graduate na pod sila karong Abril 5. So atong i-congratulate ang tanang atong mga members labi na nga naka-appeal sa lain nga hutong sa pagtuon sa Newman Bible classes. Palakpakan nato sila. Salamat sa devotion to study the Word of God under niini nga pagtuon sa Newman Bible classes kauban si Dr. Newman. Padayon natong pahibalo ang simbahan ng kinahanglan og church office administrative assistant, janitor and driver. Doon na may mga kaila, palihog og submit sa ilang mga application dinhi sa simbahan ngadto kang Ma'am LJ. Nalaygo lang Dios sa padayon nga provision sa Ginoo financially sa atong mga panginahanglan na patik diha kada semana ang atong updates of giving. Yes, kay Bible month man sa tulo ka tuig atong gihimo na ning Bible Museum exhibit kauban specifically para sa atong mga bata. Nasa chapel karon. So katong buot mo tan-aw sa Bible exhibit nato nasa chapel, pwede ka mo duol dito, mo kuan dito, mo tan-aw sa unsay makita nato nga mga exhibitions of the Bibles, daghang mga klase-klaseng Biblia ug usab mga items gikan sa Holy Land. Importante kayo kini para sa atong mga bata nga maengganyo sila. Doon ay invitasyon di ay gani niini dito sa Broken Share College Turil o sa Davao Central College Turil sa eskwelahan sa mga advincula. Karon nga semana sad dalho nato dito ang exhibition sa Biblia aron ipadayon nga atong ipakita engganyo sa mga kabataan ang grasya sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong. January 29 himuon ang usa ka mission sa Gospel First and Go Forth team dinhi sa atong simbahan. Kauban si usab sa grupo ni Pastor Romeo de la Merced. Atong iampo ang ilang biyahe sa Prosperidad Montevista. January 29, 4 p.m. to 8 p.m. Nalaygon ang Ginoo. Padayon og usab himuon karong February 1 atong iampo ang buluhaton diha sa Tivar, Bocana Outreach Area, Gospel Proclamation sa revival sa atong zonal area nga Bible study sa kabataan ug sa atong mga kadagko mga adults members nga katawhan diha. Apil nato sa pag-ampo ang mga kaigsuonan naa sa panginahanglan, labi na ilang mga pangalan na lista diha sa atong chime bells. Ang Ginoo magaligon sa ilang panglawas o kinabuhi. Atong timbayaon ang mga nagsaulog sa ilang birthday o wedding anniversary karong simanaha. Happy birthday kaninyong tanan. Daghan man ni ubay-ubay ni sila. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kaninyo o kadtong magsaulog sa wedding anniversary usab. Atong awitan ang mga celebrators. Once again, ask your birthday. Once again, the time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time this year. What a loving gift from Jesus. He has given you one more. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Happy birthday, February 1 to Stemson Senior Baring. Siya ka datoy, Manong. Happy birthday, Manong. Hallelujah.
Diyos ti agngina kanyayo. Ano? Dalagon ang Dios sa tanang mga celebrators karon nga semana ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Sa dili pa kita magpadayon atong ibilin kaninyo kining mensahe mahitungod sa 7 wonders of the Bible. Kung naay 7 wonders of the world, napod 7 wonders of the Bible. Number 1 is the wonder of its formation. Everybody say formation. The way the Bible grew is one of the mysteries of time. Number 2, the wonder of its unification. The Bible is one book, but actually 66 books. 66 books, but one book. It is unified. The wonder of its age. The Bible is the oldest, the ancient, most ancient scripture or book in the whole world. As old as 3,500 years. 3,500 years old na mga scriptures. The wonder of its sail. Everybody say sail. The Bible is still the best seller book in the whole wide world. All time. Sail. All time. All time. Sail. Ginapalit sa tanang panahon. Sa tanang yugto. Sa tanang mga taon. The wonder of its interest. 5. Interest. The only book where in the whole world read by all kinds of people in all classes. The wonder of its language. Most of the writers sa Bible, mga dili kayo educated sama kaha siguro nato. Mga fisher folks, farmers, mga propeta nga asa na nagtrabaho. But they were special. They received the word of God. And 7, last, the wonder of its preservation. Many people, many leaders of the world gustong sunugon ang Biblia. In fact, isunog jud literally kay para mawala. Pero the more nga ilang sunugon, the more managhan. And all of this ato kining gipatik diha sa pulong sa Dios nga nagingon, the word of our God shall stand forever. Magpabilin siya. Everything will pass away, but the word will stand. With that, atong ibutang ang atong mga kasing-kasing gunahuna sa pamalandong sa importansya sa pulong sa Dios. Magaandam kita. Ang makahimo gihangiyo sa pagtindog alang sa atong tawag sa pagsimba. Kini akong gihinumduman ug busa ako adunay paglaom. Ang makanunayong gugma sa Ginoo walay paglubad. Ang iyang kaluoy dili gayud matapos. Bag-o kini matagbuntag, matinumanon gayud siya.
Ang Ginoo mao ang atong saliganan. Siya ang atong paglaom. Ang iyang pulong mao ang atong dalangpanan. Ug diha niini makaplagan nato ang atong kusog. Ang Ginoo maayo sa mga nagahulat kaniya, sa kalag nga nangita kaniya. Mudol kita sa Ginoo, uban ang abli nga kasing-kasing. Ngita sa kahupayan, giya o kamatuuran nga makita sa iyang pulong. Atong simbahon ang Dios sa kaluoy ug pagkamatinumanon, kansang pulong mao ang atong kahayag ug atong kaluwasan. Hinaot nga ang iyang kamatuuran magpuno kanato, magbag-o kanato ug mugiya kanato nining panahon sa pagsimba. Atong awiton ang himno sa pagsimba. Maghiusa kita sa pagampo. O Ginoo, mianhi kami sa imong atubangan karong adlaw nga nahinumdum sa imong dakong pagkamatinumanon. Samtang nagtigom kami sa imong presensya, magpasalamat kami kanimo nga ang imong pulong maitinubdan sa paglaom ug pagbag-o sa among mga kasing-kasing. Nangita kami kanimo o Ginoo, kay sa imong pulong among nakaplagan ang kinabuhi ug kusog. Ikaw ang among bahin, ug diha kanimo among gibutang ang among pagsalig. Amahan, gipahilom namo ang among mga kasing-kasing sa imong atubangan. Naghinam-hinam nga makadungog sa imong tingog. Kami naghangyo na ang imong pulong makigsulti kanamo karon, nga magdala ug kahupayan, giya ug pagbag-o. Panalangini kini nga panahon sa pagsimba Ginoo. Ug hinaot nga panahon kini sa pagbag-o ug pagpalawom sa among paglaom diha kanimo. Kami nagaampo sa ngalan ni Jesucristo, ang buhi nga pulong nga nagtudlo kanamo sa pagampo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw,
ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunual luwasa kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Espiritu Santo, sukat ba sa sinumdanan, karon ug sa kanunay, hinaut pa. Maglingkod palihog. Atong andamon karon ang atong mga kasing-kasing o huna-huna diha sa atong pagduol sa atong gamhanan nga Dios. Mga igsoon, ang pulong sa atong Ginoo nag-awhag kanato. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalupasan. Busa moduol kita karon sa presensya sa atong Ginoo ug atong iasoy kaniya ang mga butang nga atong nabuhat nga wala mahiuyon sa iyang kabubuton ug mga buhat nga atong nahimo batok sa atong isig katao. Ug diha sa mapainobsanong kasing-kasing mangayo kita sa kapasayloan niini. Katawhan sa Dios, pamatiyon nato ang maayong balita. Kang Kristo, kita gipasaylo na. Sumala sa giingon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 1. Busa, wala na'y paghusga sa mga anaa ni Jesucristo. Tungod sa dakong gugma o grasya sa Dios, gihatagan kita og hingpit nga kapasayloan. Gipasaylo kita sa ngalan ni Jesus. Atong dawaton kining maong kapasayloan ug magkakinabuhi kita diha sa kabag-uhan uban sa atong Ginoo. Salamat sa Dios. Amen. Sweet the sound that saved a wretch like me.
Christ ransom me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Ingon nga mga pinasaylong katawhan sa Dios, moduol kita diha sa iyahang balaang presensya alang sa ato ang mga pag-ampo. Mag-aampo kita. Gamhanan ug dalaygon nga Dios, tag-iya sa kalibutan. Dios nga walay sinugdanan ug walay katapusan. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo sa imong walay puas nga gugma o grasya. Salamat sa matag adlaw nga imong gipakita ang imong pagkamaayo ug pag-amuma kanamo. Salamat sa mga kinabuhi Ginoo diin padayon ikaw nga nagatiman kanamong tanan. Bisan pa niadtong nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan, niining mao nga adlaw ug simana. Kuban sa mga managtiayon nga nagasaulog usab sa ilahang mga wedding anniversaries. Itugot o Dios nga padayon ikaw nga magabubo sa imong panalangin kanila ug magahimo kanila nga mga buhing saksi sa imong kaayo ug gugma. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga nagakatigom kami aron magpasalamat, magdayeg ug magampo sa imong ngalan. Diha usab sa among pagsaulog karon sa National Bible Sunday. Sa among pagsimba kanimo Ginoo, puna kami sa imong balaang espiritu aron among masabtan ug makinabuhi ang imong mga pulong. Ginoo, among gidalangan ha kanimo karon ang nagkalain-lain nga mga concerns sa imong katawhan nga aniya nakiguban kanamo nining maong pagsimba. Lakip na ni adtong nisimba kanimo pinaagi sa online streaming. O Dios, pipila nga niya karon adunay dili maayo nga mga pagbati. Ang uban gikapoy, adunay gibugatan, adunay nakasinati sa kaluya ug pagduha-duha sa ilang pagtuo nga ha kanimo. Adunay nagmagulanon ug ang uban usab anaa sa kahadlok. Apan aduna usay mga nagmalipayon ug nagmadaon ugon ug mapasalamaton. Salamat nining maong mga kahimtang o Dios tungod kay pinaagi niini imong gipaila kanamo nga anaa ang imong presensya sa bisan unsang kahimtang sa among kinabuhi. Amo kining gidala sa imong balaang atubangan Ginoo tungod kay nagasalig kami sa imong mga saad, sa imong walay hunong nga pagpakiguban ug pagkamatinumanon. Amo usab mga gitugyan kanimo ang mga naganto sa sakit, kasubo, kalibog ug kapakyasan. Magahatag kami pag-ampo alang sa mga nagkinahanglan sa imong pagtabang o Dios, labi na sa mga naganto sa lawas ug kalag, sa mga pangalan nga anaa sa among prayer request. Tugot Ginoo nga ikaw magahikap sa ilahang mga balatian ug magapasiguli sa kabaskog sa ilahang panglawas. Ipaabot ang imuhang kahupayan ug kaayuhan Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Nagahangyo ug nagaampo usab kami nining imong iglesia o Lord ug ang ubang iglesia sa tibuok Pilipinas. Salamat sa mga kalampusan, sa mga buluhaton ug ministeryo nga imong gisangon nga rikanamo ug sa umaabot nga mga buluhaton. Padayon namong gihangyo ang imong pagtabang kanamo aron kini magmalampuson ilabi na sa among katuyuan nga mao ang paghimaya sa imong ngalan. Tabangi kami nga magpabilin nga magtinabangay, magpuyo nga puno sa gugma ug magpuyo nga magpadayag sa imong kahayag sa mataglakang sa among kinabuhi. Ginoo, nagaampo usab kami alang sa amo ang katilingban sa nasod ug sa tibuok kalibutan. Ipakita ang imong katarungan ug kalinaw sa mga dapit nga nag-antos sa kagubot, pagdumot ug kawad-on. Gihatag namo ang among mga pangulo, mga leaders ug mga tawo nga unta Ginoo magtamod sa imong kabubuton aron maghimo ug matarong
ug maayong mga desisyon nga may kalabot sa ilahang pagpangalagad sa katawhan. Salamat Ginoo sa imuhang pagkamaayo. Nagatuo kami nga ikaw magahatag kanamo sa tanan nga among gikinahanglan aron magpadayon sa pag-alagad kanimo. Uban sa among mga pangaliya nga wala namo masulti kanimo o Dios, apan imong nakita sulod sa among mga kasing-kasing. Amo kining gidala diha sa imong balaang trono. Uban sa dakong pagsalig ug pagtuo nga ikaw nagaandam na og mga tubag sa maong mga pag-ampo. Ug labaw sa tanan, ikaw nagapatalinghog kanamo. Sa ngalan ni Kristo Jesus among Ginoo. Amen. Atong sa responsive reading para sa atong pundasyon sa atong pagtuon sa iyang pulong karong kabuntagon. Apan mobalik ang akong paglaom kung mahinumduman ko kining usa ka butang. Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayud niya. Nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha niin makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Gipanalanginan na sa Dios ang iyang mga pulong. Manglingkod palihog.
Amen. His word will stand. God's word will stand. Presko pa sa akong panumduman ang mga panghitabo ni adtong tuig 2020. Diin gideklara sa World Health Organization nga ang coronavirus disease o mas naila nga COVID-19 usa ka pandemya. Hinungdan nga gipangsiradan ang daghan nga borders aron ma-minimize man lang ang pagkaylap sa maong virus. Ang Davao City International Airport gi-close og March 15, 2020. Sabay sabto sa panahon, diin giundang ang atong pagsimba dinhi nga face to face. A week before that, nagstoryahanay mi ni Ate Rai kay si Krong Krong akong eldest nga anak muabutay pagka Marso 14. Ug nabalita na atong panahona nga hapit na mag-lockdown ang atong syudad. Ingon nga usa ka inahan, wala nako likay nga magsugod pagkaguol. Unsaon na lang kaha if maabtan akong anak sa Manila nga og lockdown apan sa dihang nahinumduman ako ang pulong sa Dios nga mabasa sa Salmo 46:10 nga nag-ingon sa English, "Be still and know that I am God." Nakalma ko ug nakahatag to kanako sa kalinaw sa hunahuna. Sa una man good, sa wala pa ma-sink in sa ako ang nahisgutan nga bersikulo, dali ra kaayo ko mag-uol. Pag naay problema mo abot, dili na ko katulog ug kabuhion na dayon ko ug magsige huna-huna unsay himuon. Wala ko mosalig sa buhi nga Dios ug sa iyang pulong. Sa dihang nasabtan na nako ang mao nga bersikulo, kung naay mo abot nga challenge, dili na problema akong tawag challenge. Moingon na radyo dayon ko sa akong Dios. Amahan, ikaw na bahala ani. Ikaw man ang nakabalo ug nagkontrol sa tanang butang. Makaangkon radyo dayon ko og kalinaw. Mao kana ang usa ka benepisyo kung nakabalota sa iyang pulong. By the way, na-amaze gyud ko sa gibuhat sa Ginoo. Tungod kay naabot akong anak diri sa Davao, March 14, a day before nag-lockdown ang atong syudad. Mag-ampo ta. Amahan mo nga langit nun, naghangyo kami sa imong tabang karon, aron among masabtan unsa ka mahingdanon ang imong pulong ug ngano nga kami nahanglan sa Biblia. Bala ang Espiritu, tabangi intawon kami. Kay kung wala ka, wala mi mahimo. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen. Ang atong pamalandong karon gitituluhan sa usa ka pangutana. Why do people need the Bible? Nganong gikinahanglan man sa katawhan ang Biblia? Unsa di ay ang tawo? Kasagaran tingali diri sa tua nakadungog pa sa gagmay pata kung giun sa paghimo sa Dios ang kalibutan, lakip na si Adan ug Eva. Nag-ingon ang Genesis 1:27, unya gihimo sa Dios ang tao, lalaki ug babaye, sama sa iyang dagway. Nagpuyo si Adan ug Eva diha sa usa ka perpekto nga palibot, ug wala sila'y sala, ug walay pagkaputol ang ilang pakigrelasyon sa Dios, nga ilang magbubuhat. Ang Dios miingon kang Adan nga pwede sila mukaon sa mga bunga sa tanang kahoy dito sa tanaman sa Eden. Gawas sa kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Gitintal si Eva sa yawa pinaagi sa usa ka bitin
nga nakapadala kang Eva sa maayong nakapaduda kang Eva sa maayong kinaiyahan, mga pulong ug mga buhat sa Dios. Makasubo ang panghitabo kay nagpadaog si Eva ug nisupak siya sa gusto sa Dios ug diin iya usab gidani si Adan nga musupak sa Dios. Tungod kay kaliwat man ta ni Adan ug Eva, atong napanunod ang ilang sala. Nag-ingon si Haring David sa Salmo 51:6 sa New Living Translation. For I was born a sinner, yes, from the moment my mother conceived me. Sa Maayong Balita Bible, nag-ingon, dautan ako, sulod ako nahimugso, ug makasasala ako, sukad gipanamkon. Giangkon ni Haring David ang iyang tawhanong kinaiya, nga iyang napanunod gikan kang Adan. Wala panalakip ang iyang pag-ilog kang Batsheba, ug nadugangan pa, ingon nga nangita siya pamaagi nga mamatay si Uriah, ang bana ni Batsheba. Ngano kaha nga niingon man si Haring David nga makasasala na siya bisa naa pa siya sa sabakan sa iyang inahan. Nag-ingon ang Roma 5:12. When Adam sinned, sin entered the world. Adam's sin brought death, so death spread to everyone, for everyone sinned. Ingon sab sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ug sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Kristo Jesus. Naghisgot kini sa spiritual death, ang pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Ug kini nga kahimtang nakapasubo pagmaayo sa Dios magbubuhat, busa iyang gipangitaan og paagi aron mahibalik kaniya ang iyang minahal nga katawhan. Ang plano sa Dios sa pagluwas sa katawhan makita ug mabasa nato diha lamang sa Biblia. Karon atong hibalon ug unsa ang katuyuan sa Biblia ug unsa ang Biblia ug ang iyang katuyuan. Ang Biblia nag-ingon sa 2 Timoteo 3:16-17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag nga gikan sa Dios, ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Usa ka dako ug gamhanan nga libro sa Dios nga maoy tinubdan sa tanang impormasyon nga magtudlo kanato unsaon pagkinabuhi karon ug sa pagpangandam para sa ugma. Ang Biblia gikan sa Dios nga puno sa kamatuoran ug naghisgot kini sa pamaagi niya unsaon pagluwas sa tao. Masaligan nato ang Biblia nga makagiya kanato sa mga desisyon nga atong pagahimuon sa atong kinabuhi. Libro kini nga atong magamit ingon nga giya sa paghulma sa pundasyon sa atong kinabuhi, pamilya, katilingban ug nasod. Akong nabasahan sa libro ni Dr. Willis Newman, gititiluhan og You Can Believe the Bible. Ang mga opinion sa mga taong gitawag og great men of history, kung maghisgot kita mahitungod sa Biblia. Og duha niya na akong i-quote. Una, si Napoleon nga nag-ingon, "The Bible is no mere book, but a living creature
with a power that conquers all that oppose it. Ug si Immanuel Kant nag-ingon, the existence of the Bible as a book for the people is the greatest benefit which the human race has ever experienced. Every attempt to belittle it is a crime against humanity. Dugang pa nga mahitungod sa Bible. Ang Christian Bible, mamati ta, kinsa tong gusto mo apil unya sa trivia, basing maapil ni. Ang Christian Bible nagalangkob og 66 ka libro. Gisulat kini sa sobra ka 40 ka mga magsusulat, dinasig o gigiyahan sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu giila nga mao ang ultimate single author sa Biblia ug maoy nagpahiluna nga kini mahimong usa ka hiniusang libro nga nagpadayag sa plano ug katayuan sa Dios sa tanang panahon. Naa kini duha ka dagkong bahin o division. Ang daang kasabutan naglangkob sa 39 ka mga libro ug ang bag-ong kasabutan na ay 27 ka mga libro. Ang central person niini nga hiniusang libro maula si Jesucristo. Ug ang central theme mao ang pag-provide sa pamaagi sa Dios sa pagluwas sa tao gikan sa kasalanan pinaagi sa grasya. Ang daang kasabutan nagasulti sa pagpangandam sa pag-abot ni Jesus ug ang bag-ong kasabutan nagpresentar ug nag-explain mahitungod kang Jesucristo. Sa akong pagsugod sa paghimo niini nga pamalandong, akong nahinumduman ang gisulti sa akong igsuon nga tua nagpuyo sa bansalan. Ingon iya daw nadunggan sa sa atong mga leader sa SMDC nga ang Old Testament irrelevant na daw sa atong panahon. Tungod kay past or niagi na daw to. Unsa di ay past is past, nasi past. Nasubo ako sa akong pagkanungog sa maong statement, but it led me to pray. Karon atong hibalon ang katuyuan sa Biblia. Ang katuyuan sa Biblia mao ang pagsaksi sa usa ka tinuod nga Dios nga maoy magbubuhat ug nagasustain sa tibuok kalibutan ug kalangitan. Kini nga pagsaksi pinaagi kang Jesucristo. Ang Mesiyas nga giingon o gipanagna na sa daang tugon ug ang manluluwas sa makasasalang katawhan. Ang asoy sa Biblia mao ang anam-anam nga pagbuklad unsaon sa pagluwas ang katawhan gikan sa sala pinaagi sa redemptive work of Jesus dito sa krus. Ang Biblia nag-ingon sa Juan 5:39, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuuman kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo ang nagsaksi mahitungod kanako. Ang gisultihan ni Jesus niini kay ang mga religious Jewish leaders nga nagplano nga patyon nila si Jesus human niya giayo ang usa ka bakol for 38 years. Didto kini nahitabo dool sa pool of Bethesda ug atol gayud sa adlawng igpapahulay. Kini nga mga pangulo sa Hudiyo nakabalo kun unsay giingon sa kasulatan, apan napakya sila sa pag-apply sa ilang nakatunan diha sa ilang kinabuhi. Nakabalo sila sa pangtudlo sa balaang kasulatan
apan nasapakya sila sa pagtuo sa Mesiyas nga si Jesus, nga maoy ginaingon diha sa kasulatan. Ang paghisgot ni Jesus mahitungod sa kasulatan dinhi nga bersikulo, iyang pasabot ang tibuok Biblia. Meaning, both the Old and New Testaments are pointing to Jesus. Ug bisan pa si Pablo sa iyang sinulat sa ikaduhang Timoteo 3:16. Giklaro gyud niya sa pag-ingon, all scriptures is inspired by God, ang tibuok kasulatan. Ug usa lang ang buot ipasabot niini, nga ang kasulatan mao ang tibuok Biblia, nagsugod gikan sa Genesis ug nahuman dito sa Revelation. Pinahawd kaayo ang mga Hudiyo sa balaod, apan napakya sila sa pagkaplag kang Jesus. Ang ilarang giakatar mao ang pagpamantay sa mga sayop sa ilang makita sa palibot. Ug ilabi na kang Jesus atong panahona nga daghan kaayo ang signs and wonders nga iyang gipakita. Dili gyud ay maayo ang marites na sad. Kay mapakyas na hinuon ta sa dapat natong mahibal-an. Ingon pa, mind your own business. Ug ayaw panglabot sa uban. Atong hinumduman kanunay nga wala tay laing business, kundi ang pag-ila ug pagkaplag kang Jesus pinaagi sa atong pagbasa ug pagtuon sa balaang kasulatan. Naga-set aside bata og panahon matag sayo sa buntag o dayon tulog nga gitawag kini sa uban og quiet time. Time alone with God. Diha sa pagampo, sa pagbasa ug pagpamalandong sa iyang mga pulong. If so, nakapabag-o ba kini sa atong kinabuhi? Unsa man ang mga kaayuhan nga atong makauha kung tun-an og pamalandungan nato ang pulong sa Dios. Ang Biblia kompletos recados. Naana tanan diha nga atong gikinahanglan nga matun-an. Kung unsay pamaagi sa Dios aron maluwas ang tawo, unsaon pagkinabuhi nga matarong, mga pagbadlong kung masayop ta, mga paglig-on kung maluya ta, mga matamis nga saad sa atong Dios, ug daghan pa kaayo nga mga butang nga atong makuha diha sa Biblia. Maunang usa ka rason nganong kinahanglan sa tao ang Biblia. Ang Biblia makabag-o sa kinabuhi kung atong i-apply ang atong mga natun-an. Dihay usa ka pastor nga mitapos sa iyang wali sa pag-ingon. Truth alone cannot change lives, but truth applied changes lives. Ang kahibalo nato sa kasulatan, kinahanglan makaapekto kini sa atong attitude o kinaiyahan. Mahitungod sa atong pananaw karon ug sa umalabot. Sa daghan natong nahibaluan ug nasinatian nga mga gibuhat sa Dios, mas mudako ang atong pagsalig kaniya sa umalabot. Pilit. Sama sa giingon diha sa Lamentations 3:21-23. New Living Translation gihapon ni kay clear kay siya, no? Nag-ingon, yet I still dare to hope when I remember this. The faithful love of the Lord never ends.
His mercies never cease. Great is His faithfulness. His mercies begin afresh each morning. Gipahayag kini ni Jeremias nga maoy gituuhan sa mga Bible scholar nga maoy misulat sa Lamentations. Si Jeremias ang ni-prophesy nga magunob ang Jerusalem tungod sa pag-reject sa mga Israelita sa Dios nga maoy naghimo kanila, nahigugma kanila, ug wala motalikod kanila. Taliwala sa ilang pagkagahi ug ulo. Iya kining gisulat human magunob ang Jerusalem. Nipadayon si Jeremias sa paglaom sa pulong sa Dios ug sa iyang pagkamatinumanon sa iyang mga saad. Karon, atong balikan ang uluhan sa atong pamalandong. Sa ganito, salamat na mati gyud ito tanan. Yes, why do people need the Bible? Ngano man kaha nga kinahanglan sa katawhan ang Biblia? Why? People need the Bible because we are sinners and people need the Lord Jesus Christ. As an individual, kinahanglan nato ang Biblia aron makapundar ta og relasyon ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagtuo ug pagdawat kang Hesukristo. Muhamtong sa pagtuo ug mailhan si Hesukristo pagmaayo. Mahigugma ug maalagad kaniya. As a church, padayon ta nga mo set aside og budget pangpalit sa Biblia para ipanghatag kung asa man dad-a sa Ginoo ang mission and evangelism team. Ug bisan naay taga-simbahan o taga-gawas nga mangayo aron makahatag kita sa Biblia. Ngano man nga manghatag ta sa Biblia? Kay daghan pang katawhan nga nanginahanglan niini aron ilang mailhan si Hesukristo nga maoy bugtong makaluwas kanila. Na-bless jud ko sa Senior Citizens Fellowship dinhi sa atong church. Kay mag-amot jud na sila kada tuig aron makadonate og Biblia, mga Biblia. Naasa mga individual nga nagahatag diretso sa atong finance office for Bibles. Nakasiguro ko nga ilag yun nga nasabtan unsa ka importante ang Biblia para sa mga magtutuo na kang Hesukristo ug sa wala pa makadawat kang Jesus. Ingon nga Ginoo og manluluwas sa ilang kinabuhi. Again, mangutana ko before I end. Padayon ba nga taguan nato atong Bible sa aparador baluton pag-aig cellophane para dili maabugan? Ug ang ikaduha, are we willing to give any amount para kapalit og Biblia? To God be the glory. Amen. Salamat sa pulong sa Dios, Elder Susanita Galientes. Ingon nga tubag, atong pamatud-an ang atong pagtuo sa pulong sa Ginoo. Sa atong usahan pagbasa, manindog kita sa Statement of Faith of the UCCP Crossroads Congregational Church.
Tanan, we believe that the Holy Bible is the written Word of God, the testimony of God's self-revelation in Jesus Christ and in history to illumine, guide, correct, and edify believers in their faith and witness. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Maglingkod palihog. Unsa nga tong mahimo aron ipadala ang mensahe sa cross ngadto sa mga naghunahuna nga kini binuang. Sa unsa nga paagi nga ang ebanghelyo ipahayag ngadto sa mga tawo nga nagakawala sa sulod ug sa gawas niini nga simbahan. Usa ka paagi mao ang pagpaambit sa mga kahinguhaan nga gihatag sa Dios kanato. Ang atong panahon, talento ug bahandi. Pinaagi niini ug nining mao nga gutlo, magahatag kita uban ang kalipay.
Maghiusa kita sa pagampo. O Ginoo, himoa nga kini nga mga gasa musunod sa paggiya ni Kristo ngadto sa kinabuhi sa mga tawo nga nagpuyo sa kakabus o pagkawalay paglaom. O Dios, gamita kini sa pag-ayo o pagpakaylap sa ebanghelyo. Ipakita kanamo kung unsaon nga mahimong instrumento sa kalinaw o tigdala sa gugma. Andam kami sa pagsunod kang Jesus, sa paghalad sa among kaugalingon, dili lang sa among mga salapi. Tudloi kami aron makatudlo kami sa uban. Ayuha kami aron mahimo kaming instrumento sa pagpang-ayo. Niini nga katuyuan, among gipahinungod kini nga halad, ug ang among kinabuhi. Sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Pulong sa Dios mao buhi diha kang Kristo maghatag og paglaom og daghang katuyuan og benepisyo sa kinabuhing Kristohanon. Busa atong ipadayag ang pagkamatinud-anon sa Dios pinaagi sa iyang pulong, ang pulong sa Dios nga matinumanon uban sa paghalad sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Pwede kitang muduol dinhi katong buot maghalad sa mga espesyal nga mga pag-ampo bisan sa atong kaugalingon. Ang pulong sa Diyos matinumanon, nagapadayon, way kapakyasan, bisan magunob ang kalibutan, matuman ang sanyadyan. Ang pulong sa ang iyang saad, may katumanan, kining tanan, bisan mahulog, kabitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Sa takna nga pagasulayon ta, ug ang paglaom daw nagkahanaw, ug kaugmaon gikahadlukan, sa Dios migunon kita. Ang pulong sa Dios ang iyang saad, may katumanan, kining tanan, bisan maulog, kabitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Nagapabilim ng saad sa Diyos, bisan sa takna, sa kalisdanan, bisan sa takna, sa kamatayon, sa Diyos lipayon kita. Ang pulong sa Diyos ang iyang saad, may katumanan, kining tanan, bisan mahulog, kabitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan.
Saad sa Diyos may katumanan, nagapabilin man sa gihapon, ang purong-purong unya maangkon, kay iyani saad. Ang pulong sa Diyos ang iyang saad, may katumanan kining tanan, bisan mahulog kabitunan. Ang pulong sa Diyos sa ligan. Salamat Diyos nga matinud-anon, nga gihatag mo ang imong pulong dinhi kanamo. Walay kapakyasan ug nagatuman gayod sa tanan nga imong gisulat. Salamat gayod nga kasaligan ikaw ug kasaligan ang imong mga pulong. Sa daghang pagsulay nga among giatubang, ikaw ang kusog og paglaom pinaagi sa imong pulong. Ang imong mga saad sa tanang kalisdanan bisan sa kamatayon nagalipay sa imong katawhan ug nagapabilin sa tanang panahon nga kami Ginoo magmatinud-anon usab sa among tubag sa imong hagit nga magkinabuhi kami uyon sa imong kabubuton, aron Ginoo nga kami makaangkon sa imong purong-purong sa tanang panahon sa unahan. Ginoo, aniya gihalad namo ang among kinabuhi. Balik kanimo, ingon nga imo kaming gipuno sa imong pulong ug gisangkap na sa among adlaw-adlaw nga buhat, labi na karong simana. Gihalad namo ang tanang mga pagpasalamat ug pagdaig. Salamat ikaw na himuot, Ginoo, sa among kinabuhi. Aniya usab ang imong mga anak nagaluhod sa imong atubangan, dala ang ilang mga pangamuyo kanimo. Sa paghalad ni ini dinha kanimo. Salamat o Dios nga nadungog nimo ang tagsa-tagsa kanila sa ilang pagduol nga matinud-anon. Salamat imong maabot sila sa imong gamhanang kamot sa paghikap sa matag usa. Aron Ginoo ang bag-ong kusog, kaligon, kadasig, kalipay sa kinabuhi, ilang maangkon. Ug mobarog sila balik diha Ginoo sa imong grasya ug panalangin. Andam magadawat sa tubag sa ilang mga pag-ampo ug magatugyan sa kinabuhi kanimo. Kaming tanan sa among pagbarog sa pagduko sa imong atubangan kami nagatahod nga wala gayod kami mahimo kung wala ikaw mag-una. Busa ihalad namo ang tanan. Salamat Ginoo. Imo na kaming giandam ang tanan sa among kinabuhi sa buhat sa pag-alagad. Ug karon ang Dios nga magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap diha kaniya alang kaniya uban kaniya. Matagamtaman sa iyang katawhan ang kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi karon hangtod sa walay katapusan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.